Karon atong hisgutan ang usa ka hulagway ni Hesus nga nagdala og kahupayan ngadto sa daghang mga tawo nga nag-antos sa pasakit. Kadtong naglaba sa ilang mga bisti ug nagpaputi niini pinaagi sa dugo sa kordero, nakakaplag sa ilang mga kaugalingon at tubangan sa trono sa Dios. Kinsa nagabuklad sa iyang tabernakulo sa ibabaw nila. Ang Griego nga pulong alang sa tabernakulo mao ang sama nga pulong nga gigamit sa Griego sa daang tugon alang sa tulda sa panagtagbo didto sa kamingawan. Ang tanang pagkadautan nga giadto sa katawhan sa Dios nga inayuta wala na. Kita gipahinumduman sa ilang malipayon nga walay katapusan nga paglungkad. Sila dili nagutumon ug dili na usab pagauhawon. Dili na sila pagahasulon sa adlaw ni sa bisan unsang makasunog nga kainit. Ang mosunod maoy usa sa labing makahupay nga mga hulagway ni Hesus. Kay ang kordero nga anaa sa kinataliwad-an mamahimong ilang magpalantay ug siya magatultol kanila ngadto sa mga tuburan sa mga tubig nga nagahatag og kinabuhi ug pagapahiran sa Dios ang panangluha sa ilang mga mata. Sa usa ka talagsaong pagpalapad sa papel sa kordero, ang kordero karon mahimo nga ilang walay katapusan nga magbalantay. Iyang gitagana ang ilang kaluwasan ug iyang isangkap ang bisan unsa nga ilang kinahanglan hangtod sa kahangturan. Siya naggiya kanila ngadto sa mga tuburan sa tubig. Siya nagdala kanila ngadto sa mga dapit nga kapahulayan. Si Hesus mismo nagpahibalo nga siya mao ang maayong magbalantay. Sa Pinadayag City, ang kordero mahimo nga magbalantay sa kahangturan. Iyang gisangkap ang atong kaluwasan ug mugiya kanato ngadto sa kahilwasan. Kung ikaw nahimutang sa usa ka malisod nga dapit karon, ayaw pagbuhi sa iyang kamot. Siya mugiya kanimo ug mopahiuli sa imong kalak.